mayroon ipamisbis kay kanang dong, diha lang ka dong nga. Kay mamisbis ako kay mura mag-guol kay kagnaong. Mamisbis ta kay mintras nga wala pa si mama nimo. Kay uwan. Nik-abot niya. Wa na ako man nagbisbis. Lipay na to. Bukas kong natanong ay luwatan ako. Sa mga ka nagsingi magkagtanaw-tanaw diha. Gawas pa ka dire. Pikas. Kugihan na papa. Namisbis mag-uwan. Ana ini na kay para nga maabot ni mama nimo. Nikaingon na siya nga wa na siya bisbisunon kay ni uwan naman. Ako sa ukupin pa. Main lan eh. Pugihan na kayo ni mong amahan. Pugihan kayo mamisbis basta uwan. Alis ako dili pa maglingkod ko ta. Ano ba sa tuyo mo? Mora ni kahoy na to. Ayun na nga ng kahuya ah. Makaluto magyapon na. Gamay na ramang gune. Kumaya. Man lang gina. Kay saan man nga tinguha naman ron. Saan to pakuwag kahoy. Ni bagol. Bagol din na siya di ay. Pero abi ni mo na. Kining bagol mao gini siya mo maka luto bisig unsa pa imong ilungag kay kini siya nindot kini siya og baga. Pwede ka mag barbecue ana. Ya basa man eh. Aw. Maugaram na og magkuan sa kahoy. Kahoy kanang singan aning baga. Ini kasiga ana ba? Unya. Unsa man tong imong manghod na nga naginuktok mo tiya ganing ha. Ano to siya? Basta nagdahon to siya na si mama. Mausad no? Usa kay atuhang kuano na ni. Ato nagatos yung palitan og bobot. Unsa man bubot ba? Nalimot sa lagi kung unsa ng bubot. Kaysa una og mag-uol mi nga ang ako ang kato si lola nimo si nanay. Basta mag-uol lagi mina kay iya laging palitan din mig bobot lagi. Ni ihatag din niya nako human magtibi-tibi man ko niya. Kung maghatag kanon ako malipay nako. Okay mo pa. Kanya ikaw, unsa may imong mangutana pa nimo kung pananglitan o mo guol ka, unsa may makapawagtang sa imong kaguol? Makapawagtang? Magduwa nagpatay. Maura na. Laki-laki sa dito kalipay di ay. Kay ako kung maguol ko mangayo ko bubot sa ako ang nanay. Ikaw kung maguol ka, magduwa na kag dagpanay. Oh. What gid ka sad nako? Nya be. Mo taw nga karon tuntag sayo pero baron be nya. Anak niya. Ding kasulay kay si mama nimo na pamito gilakaw. Magjon nimo ron. Sa may hatod na. Lumayan ko na ko. Kadumdum ka? Dito, sisilan? Aw, panubday sa ug madto ikay mo ato sa sisilan? Kalkag ngay ng buhok nimo. Kitaan ka sa maestra niya ako ra ba Peter ba akong kupo. Maestra. Si anak ni tugsok kay kalkag mo buhok mo ana yung maestra.
Kaya nang buhok mo kay ikay hatod tos mo jol. Ibang indot kay tagpugong. Yung anak magandang kwartahan imong papa. Magkapalit ang pugong ni mo. Listiko. Disam na ano mo puniti imong pugong. Ginampa. Hindi nampak. Niya mo na nausap mo bilin. Oo. May kasi binlan gid mo para pugong ani mo buhok. Bungot sa ukok mo. Sige dali ang sudlay kay. Darom lakaw na. Nag-abot to sa eskulan, unsa may imong iingon? Ha? Ayun ako si ma'am. Ma'am, darang ujol ma'am. Nag-answer. Ginasuko ya, may maestra. Ano ikaw may hatod ani? Yung anak. Tingnan ko na. Si mama ka nagpakuway pa to kay managlaba. Bungot sa ukok. Pahuway na ya, managlaba. Natural pahuway kayo na maglaba. Sus, nasugo ra gyud na uman ra gyud taon. Thank you Lord. Okay mga katugsok, daghan kayong salamat sa inyong pagsuportag, pag-subscribe sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. Usbo na ko, way puas nga pasalamat kaninyong tanan, dili ko ni kalimtan kay ug wala mo, wala sab ko. Ug daghan gyud kayong salamat diha kaninyo mga katugsok, ingon man sa mga bata og mga dagko og mga tigwangan nga may nagsuportag, nag-subscribe sa akong channel Tutong Tugsok TV, ingon man sa among main Janwa Mix TV Tres Buakak. Shout out ko diha, mana shout out tanan porsyon na ni karon sa ingon ako nga akong i-shout out. Pasalamat sa ko daan diha kaninyo. Shout out diha ni Luping Gaming sa Barangay Cantibas, Balanban, Cebu. Usasad nagsuportag, nagsubaybay sa akong salida sa amuang main og sa kuan channel. Shout out ko diha ni Janro Gravilo og shout out ni Handags Vlog. Nasaan siya vlog day? Shout out ni Benset Bilad. Shout out ni Babayng Joker Musayaw. Okay, pati yung pagka nindutan ni. Shout out ko ni Jinjo Losebio. Shout out ko ni Ma Sorbano. Shout out ni Francisco Bonghanoy. Okay, ako ring kaliwat no, praskasin ganyan ako, parihami kaplido. Daghang kay salamat timo ka sa imong pagsubaybay, pag-subscribe sa ako ang channel ay galimot sa ako ang kay imong igagaw. Mao na gini ang yahang talento sa kinabuhi. Shout out ko ni Kalibo pamili, puting daghana, Kalibo pamili. Okay, shout out ko diha ni Mariros Velasco. Shout out ko ni Reno Pantinople. Shout out ko ni Longke Rosero. Shout out ko ni Roy Koy. Shout out ko ni Gerson Berallo. O shout out ko diha ni Joel Baltasar Junior. Okay. Wam din ni Junior gipakapinan ma'am. Okay ra kayo, daghang kayo salamat no. Mao to ako shout out kaninyong tanan sa ako ang mga subscribers o followers. Shout out na mo labi ni gyud sa ako ang mga igsoon diha sa Mindanao, sa akong mga pagumangkon, sa tanan akong mga amigo sa location sa Cagayan o gingon man sa Valencia, Bukidnon, si Titi Baloy o yung anak ng Ibing, si Noel, si Ninit, si Iris, si Warren o si kuan, nalimot ko tong usa yang anak oy, si Yan. Daghang kay salamat sa inyo hangout, makakita mo sa kon channel, suporta mo labi na gyud sa ako ang igsuon si Nicolas ug siyang mga anak, siyang asawa og kang Manang Munina. Yang anak sad si Kokoy Jerome, shout out mo diha, og si Palang og si Andreo, ako ang maguwang, og siyang anak si Ano, si Ramel og si Atan.
og sa akong mga uyuan diha ni Insidinya, sa akong ayaan, siyang mga anak Alex, Jingjing og si Apad. Og nalimot ko sa daghan, labi na gyud sa akong uyuan sa Kamakawan si Tio Hildo og sa akong uyuan dito sa Quezon si Tio Tino og Tia Sita og siyang anak si Bibian og si Teteng og nalimot sa ko gyapon tungan mo set out ka day nalimot ko day sa imuhang pangan sa usa kay tulor may bata dito Tino Tio ug nakit-an ko nimo ron set out kag daghang salamat dinaot ko nga may mo panglawas diyan tanan unya sa akong mga maguwang message so gamay ninyo kung hapit naman ang kahinumduman sa ato ang amahan kamo na mahibog humana man day ko no katala to daghan salamat. Ako di ay si Tutong Tugsok. Andam mo lagad og daghang salamat sa nagsuporta sa akong channel Tutong Tugsok TV. Okay mga katugsok, usbon ako daghan og daghan gayong salamat diha kaninyo sa matag usa og God bless kanyang tanan hinaot naamos sa tarong panglawas sa inyong kugalingon. Tagsa!